Oy, may gabi. Kinsa man ni palihog, ma'am? Si Charis. Taga-asa man ka, ma'am? Pagadian, tang. Pagadian, Zamboanga del Sur. Yes, tang. Okay. Kumusta man mo diya sa Pagadian, Zamboanga del Sur? Okay ra. Okay. Minyo ni dalaga pa. Single, ma'am. Ha? Sige. Asa may mong hugot sa mga lalaki, walang tayo bastusay. Kuan. Para sa imong hatang. Asa? Okay. Sige, sige. Ganun di para sa kuha. Kuan. Pangalan pa lang nimo gikilig na ko sa utang. Para sa kapatid patay pa. Iwas gyud gani sa kong asawa. Hugot yan taga-sa. Sige. Ah, pertibunugan ako ani ron. Joke ra bitaw tang oy ka. Eh, okay, okay ra man gud ikaw gyud. Sige ma'am, why loading imong internet diha, ma'am? Wala man tang. Nagloading man ang uban. Na sa ilaha ra to tang. O nagloading ma'am kay di ba lalim mabulagan ma'am, magloading gyud kag kauna-una ma'am nganong gibulagan ka. Maulag eh. Sige ma'am. Ano ma'am, kinsa may imong i-shout out karon ma'am? Shout out na ko sa akong kauban diri yung pinaka ambungan. Si Jing Amban. Maniyag di ay kay babae man. Sa tanan-tanan na lang, gagmay dagko. Asa may ganan mo, gagmay dagko? Depende. Anong nagdepende? Ha? Gwapo kay kasi mong live. Samot nagpersonal. Wala, short. Makakita gani ka na ako, ma'am, na mudagan gyud ka, ma'am. Makakita gani ka na ako, ma'am, makaingon gyud ka, ma'am. Kini mo'y naong. Kini mo'y naong, murag sampot. Tang, last na ako antang. Hugot na sad. Oo. Sige, sa may hugot ni mo last. Para sa iya ha. Kisa man na siya, ma'am. Kato na nagpasakit ni mo, ma'am. Basta, kato siya. Kisa man, ma'am. Kato siya si. Asa man ato, ma'am? Dili, pwede i-mention tang, oy. Ah, sige, ayaw lang i-mention kay lain man siya. Basta kay siya. Basta kay siya. Oo, basta siya. Siya, ma'am, katong pagbulag na mo, ma'am nga, naglisod ko, kinibang, naglisod ko, ma'am nga, o ginhawa, ma'am. Kaya naman, tang. Mao ba, ma'am? Nga naman dahil siya, ma'am. Ha? Oh. Nga no siya ba? Kana siya. Nga nung... Dili, parang sa... Oh, padayon, ma'am. Kuan. Oh. Parang sa ila... Sayahan lagi. Ano, special kay ka na ako sa 7 million katawo sa kalibutan. Ikaw ang dili ko ganahan. Pero grabe 7 million, oy. Sa na sa Pilipinas na, no? Sa Pilipinas tang. Grabe bright good nimo good. Di ba ka ni maestra ka hatong cooler? Ma'am. Ma'am. Gatuon ka pa, gatuon pa. Ma'am, nagtuo man ko, ma'am. Nakadungog ka na ako, ma'am? Unsa? Tang. Wa ko'y utang, ma'am. Oh, ma'am. Nagtuo kog siya, ma'am ba? Siya gyapon imong gihunahon na bisan kita na. Ah? Kasakit sa heart. Asa, ma'am? Kasakit sa heart. Naglisod gyud siya, ma'am. Naglisod gyud, ma'am. Ma'am, paminawa, ma'am. Ma'am. Oy, naminaw ko tang. Ma'am, mobiya gani ka, ma'am. Bilin lang ako kasing-kasing, ma'am. Ayog dala, ma'am. Pader ba na nimo ang pingan? Kaya imo nang dalhon. Grabe. Sakit sa akong tinai eh. Unsa, ma'am? Sakit akong tinai. Pina.